The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 119:105 says, Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Mark 13:10, and the gospel must first be preached to all the nations. Romans 10:17, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. In Amos 8:11, behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. In Psalm 1:1-3 it says, Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. He is like a tree planted by streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does prospers. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. Do not store up for yourselves treasures on earth, where moth and rust destroy, and where thieves break in and steal. But store up for yourselves treasures in heaven, where neither moth nor rust destroys, and where thieves do not break in or steal. For where your treasure is, there your heart will be also. For the word of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God. Therefore, my beloved brethren, be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, knowing that your toil is not in vain in the Lord. Be on the alert, stand firm in the faith, act like men, be strong. Let all that you do be done in love. So then, just as you received the Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. Before we start our Bible study today, sa atong routine, gikinahanglan ang atong paghimo o pagsusi sa atong kalag kung nanaba kitay mga sala nga nahibilin diha nga kini mahimong babang sa atong pagabuhat tong pagtuon sa pulong sa Dios busa. Ang 1 John 1:9 nagamando kanato o nagaagda kanato nga nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness.
Nawalan kanimo higala, ang imong giatubang nga isyu dili ang hingalan o pagkumpisal o pagsugid sa imong sala, kundi ang imong paggamit niya ng imong free will sa paghimo sa labing manungdanong desisyon sa tibok mong kinabuhi. Ang desisyon sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Musa sa hilom, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Unas tanan sa imong pagdala ka namo na usab ning dapita, ning adlaw, aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Kay kini man mao ang proseso sa pagtubo sa among kalag. This is what we call spiritual momentum. Musa salamat o Dios, bisan pa ang among kinabuhi nga imong pangilungwayan nining higayuna kini gumikan lamang sa imong gugma, sa imong kaluoy, sa imong kortesiya o grasya. Dili kami takos nga mabuhi o imo pa kaming gipabuhi gumikan kay nakapay plano sa matag usa ka namong kinabuhi. Nining adlaw Dios uban ni kami o pinagi sa pagtudo ka namo sa balang Espiritu Santo. Patinawi pa kami, paklaruhi pa kami sa imong mga kamatuoran nining adlaw. Tangtanga mga babagan ni sa mga nauna aron kami makafocus lamang sa imong igatudlo nining adlaw kadamo. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga higala, mga subscribers ng atong Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. So, ang atong topic taod-taod naman kini atong iduputan mao ang the study of basic doctrines, pagtuon sa mga sinugdanan nga mga pagtulunan. O aniya kita nagadupot niini o sa ato ng gihisgutan nga as believers in Christ, gimanduan kita kay niya man kita sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Gimanduan kita sa pulong sa Dios nga magatuon sa iyang pulong kay mao kini ang paagi nga kita makatubo kining atong kalag makatubo ngadto sa pagkahamtong espirituhanon, spiritual maturity. Dili magatubo ang atong kalag kung wala kitay pagtuon sa pulong sa Dios. This is what God has designed for believers to be able to grow up spiritually. It is by studying God's Word on a daily basis, not on a weekly or monthly or yearly basis or whenever you feel like studying God's Word. Dili kini may mando sa Dios. Every day, gikinahanglan ang atong pagtuon, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. This is what God has prepared for every believer to follow. So muna nga kita nagatuon sa mga sinugdanan nga mga pagtulunan sa Biblia nga sarang natong mahibawan ug atong magamit sa atong adlaw-adlaw pagkinabuhi ingon nga mga Kristohanon. Now, kita niya itong higayon nga midawat kita kang Ginoong Hesukristo ingon nga atong manluluwas. Kita nahiusa nga ito kang Ginoong Hesukristo hangtod sa wala na katapusan. That only occurs once and for all. Our eternal security is settled. Diha-diha gyud nga mihimo kitag desisyon sa
magtuo kang Ginoo Hesukristo. O gawas niya ng atong pagkayusa na kaniya, hangtod, kita nahimo ng mga sakop sa rianong panimalay sa Dios. We automatically became members of the royal family of God. And besides that, our names have been written in the Lamb's Book of Life, never to be blotted out. Gawas pa niya na kita gisuluban, who have been clothed with the perfect righteousness of God that made us justified before the eyes of God. And nahimo kita nga mga kanang we have been declared justified o gimatarong kita niya ng pagkahitabo nga kita midawat sa kaluwasan. So gawas pa niya na kita nahimong bagong mga binuhat, new creature. O gawas pa niya na these are some of the things that occurred or that we have availed of sa grasya sa Dios. Ang kaluwasan, grasya man. O nagatangag ni ining maong grasya mo katong akong ipangusutan just a while ago. O usan ini mao kining gisangkap sa Dios nga katluan og siyam ka mga gitawag og irrevocable absolutes. O naiusan niya na nga revocable absolute. Mo ni atong pagkatunan karon. Okay. Now, what are these irrevocable absolutes? Actually, kini bang irrevocable absolutes kanang gihatag ni sa Dios nga dili na niya mabawi, di na mabakwi o di na gyud niya kanang take back niya, dili na. That's irrevocable. Now, mo kini atong hisgutan karon. Let us concentrate on this now. Una sa tanan, ang magtutuo sa kaluwas niya, the believer resides in the eternal plan of God. So gyudayon siya sa kanang plano sa Dios. Okay? O he shares the destiny of Christ. So, letra A, atong ingnon nimo, nga he is, kini siyang magtutuo, he is foreknown. Okay. Naibawan na siyang daan. Acts 2:23, Romans 8:29, o 1 Peter 1:2. O gawas pa niya na nga na foreknown siya, he is elected. Pinili siya. Roma 8:33, Colosas 3:12, 1 Tesalonica 1:4, Titos 1:1, o 1 Pedro 1:2. So mo na ikaduha. Ang letra C, he is predestined. Predestined meaning kanang unsa pay pagbinisaya nato ni ining predestined, destino na siyang daan. I think masabtan na nato na diha na sa Roma 8:29 ngadto 30 ug Episo 1:5 ug 11. Now, ang letra D, ang believer is chosen, pinili. Okay? Pinili, gipili. Mateo 22:14, 1 Pedro 2:4. O letra E, siya gitawag, called. 1 Tesalonica 5:24. Okay? So, gawas pa nini, ang magtutuo, gipasig-uli na. That's the removal of the barrier between man and God. Kaya diyan na may loob o babag nga natukod
sa hustisya sa Dios sa dihang unsa sa dihang kanang our first parents nga si Adan ug si Iba nalaglag when they fell. Yan, tungod sa ilang pagsupil sa mando sa Dios, pagdili sa Dios, nga pagkaon niya itong bungas kahoy sa pag-ila sa mayog dautan. So, mo kana nga sila na himulag o kanang diha na babag tali sa Dios o sa tao. So, mo na nga niyan itong higayon nga ang magtutuo na luwas, that believer is reconciled, napasing-uli ngadto kang sa Dios. So, that is the removal of the barrier by God. Okay? Ang Dios may nagatangtang niya na 2 Corintios 5:18-19, Colosas 1:20. O kining maong pagka-reconcile sa magtutuo ngadto sa Dios, ha? He is reconciled to God. Roma 5:10, 2 Corintios 5:20, Efesios 2:14-17. Now, okay. Gawas pa nini ang magtutuo karon kanang lukat na, is redeemed, purchased from the slave market of sin. Gilukat na siya gikan sa merkado sa mga ulipon sa sala. Slave market of sin. Roma 3:24, Colosas 1:14, 1 Pedro 1:18. Okay? Mo ni ang paghulagwa o padayag ni ining mga nanghitabo sa magtutuo niadtong naluwas siya. O gawas pa nini, the believer's condemnation or eternal judgment gitangtang is removed. John 3:18, John 5:24, Romans 8:1. Now, gawas pa nini, the substitutionary spiritual death ni Ginoong Jesucristo dito sa cross mo ay mibayad sa suhol sa sala sa atong mga sala. Pagkanang silot, silot sa tanan nato mga sala. So ako malikon, the substitutionary spiritual death of Christ on the cross paid the penalty for all sins. Romans 4:25, Ephesians 1:7, 1 Peter 2:24. Now, gawas pa nini ang matag magtutuo nakadawat ni ining propitiation for sins, ang propitiation sa mga sala. Ang Dios kanang natagbaw siya sa buhat sa iyang anak dito sa cross. Roma 3:25-26, 1 Juan 2:2, 1 Juan 4:10. Now, I hope nagsuwat po ka nini aron di na nimo makalimtan. Gawas pa nini ang magtutuo karon nga naluwas siya, patay siya to old life. He's dead to old life. Unsa maning old life? Sin nature, kinaiyang makasasala. Apan buhi siya ngadto sa Dios. Mao na gitawag nato og retroactive positional truth. Ngadto yung higayon nga midawat siya kung Ginoong Jesucristo, nahimo siyang buhi ngadto sa Dios. Og kanang patay siya sa old life nga mao ang kinaiyang makasasala. He's crucified with Christ. Na kanang gilansang siya sa cross uban ni Kristo. Roma 6:6, Galacia 2:20. O gawas pa nini, he is dead with Christ. Patay siya uban kang Ginoong Jesucristo. Roma 6:8,
Colosas 3:3, 1 Pedro 2:24. Gawas pa niini, siya gilubong uban ni Kristo. Roma 6:4, Colosas 2:12. O siya kanang banhaw uban ni Ginoong Kristo. That is the current positional truth. Romans 6:4, Romans 7:4, Colossians 2:12, Colossians 3:1. Okay. Gawas pa niini. Ang magtutuo kanang gawas na siya. Gawas nun na siya sa kanang balaod ni Moises. He is already free from the Mosaic law. He is dead to the law, Romans 7:4. He is delivered, Romans 6:14, Romans 7:6, 2 Corinthians 3:6-11, Galatians 3:25. Gawas pa niini ang magtutuo pakatao na pag-usab. He is regenerated, John 13:10, 1 Corinthians 6:11, Titus 3:5. Gawas pa yun nini, he is born again na. Natao siya pag-usap. 1:3-7, 1 Pedro 1:23. Gawas pa nini, siya anak na sa Diyos, a child of God, Romans 8:16, Galatians 3:26. Og he is now a son of God, John 1:12, 2 Corinthians 6:18, 1 John 3:2. Og siya nahimong bag-ong binuhat, a new creation, 2 Corinthians 5:17, Galatians 6:15, Ephesians 2:10. Og siya kanang sagup na sa Dios. He is adopted by God, placed as an adult son. Ingon nga hamtong nga anak tungod niya tong positional truth nga iyang nadawat. Romans 8:15 and 23. Kanang positional truth at resurrection. Kaya niya tong pagkabanhaw. Gawas pa niini, ang magtutuo is now made acceptable to God. Nga madawat niya sa Dios. Episo 1:6, 1 Pedro 2:5. Gihimo siya na karon nga kanang namatarong na. He is made righteous tungod ni ining imputation. Romans 3:22, 1 Corinthians 1:30, 2 Corinthians 5:21, ug Philippians 3:9. Gawas pa niini, he is sanctified positionally. Na kanang binalaan na siya sa iyang kahimtang karon. 1 Corinthians 1:30, 1 Corinthians 6:11. Og siya giingon din nga perfected forever. Gihingpit siya hangtod. Hebrews 10:14. Og he is qualified for inheritance na. Namudawat na sa atong mga panulundon dito sa langit. Ang atong mga kabilin ba? I think that is the right Visayan. Mga kabilin na nato dito. Colossians 1:12. So, gawas ni panini ang magtutuo na matarong na, justified, declared righteous. Romans 3:24, Romans 5:1 and 9, Romans 8:30, o 1 Corinthians 6:11, Titus 3:7. The believer receives the unique availability of divine power. All of this, kining mga puntuha. So, kining mga akong ipangisgutan, these are part of the 39 irrevocable absolutes. Di na ni kanang mabawi
hangtod na kana. Okay? Hangtod na kini sa kahangturan nga imong mapanag-iya o niadtong higayon nga ikaw midawat kang Ginoong Kristo. All of this. Okay? Hay naman tadapit. Ang magtotoo is justified and declared righteous. Katong akong gidiktar di padugay. Ang magtotoo karon midawat sa talagsaon nga availability of divine power. 2 Peter 1:3. O gawas panini ang magtotoo gigarantiyahan. Okay? He is guaranteed a heavenly citizenship nga ang base nini tungod kay ikaw napasiguli naman ngadto sa Dios. Philippians 3:20. Ikaw tagalangit na, lungsorano na kanas langit. Philippians 3:20. Luke 10:20. Ephesians 2:14-19. Now, kining akong gipangisugutan ha, ako lang ning isalot na usab ni ugma sa atong pagpadayon nini kay labihan panis kalaghan. Of course, there are 39 na nga kung isingit din hinimo may tungod ni ining gika kanang, of course dili man kay gika baniog ang pasabot mao ni ang mga gipanghisgutan karon sa kasagaran mga igsoon nato mga Kristiyanon kining bahin sa pagsakgaw, the rapture. Okay? Ako lang ning isingit una. Ubalik raw niya tapos paghisgot na itong 39 irrevocable absolutes. Pangutana, unsa naman yun ang kaduol ni ining gitawag og rapture? Gawas ni ining rapture, unsa naman pud ta kaduol sa gitawag og tribulation o kanang gawas pa sa tribulation kining gitawag og Armageddon. Now, matud pa sa balaang kasulatan, why prophecia yet to be fulfilled sa dili pa moabot ang rapture sa simbahan? Why mga prophecia? Okay, no prophecy. So, why bisag usa ka tawo, no one can know the day or the hour of the rapture? Wala. Why makatag-an? Why makahingalan? No one can know the day or the hour of the rapture. Mahimong mahitabo kini karon. Human sa itong Bible study din sa YouTube o tingali karong gabi o sunod bang simana o tingali pa mga libuan pa ka mga tuig ikan karon. Ang mga kagutom, mga katalagman na kanang mga kanang panagbangi, conflicts o gitawag mga power struggles na naman nanggawas na mga linog, mga bulkan, may buto, ning kanang coronavirus na kagubdan sa tibuok kalibutan karon. Unsa pa na anay karong bag-o kaning kanang mihasol karon ang daghang mga don. Ibo baka kung say don. Yan yung mga grasshoppers ba? May dagsang dito sa Africa. Okay? So, usala ni sa mga ehemplo nga atong makita karon kagubot, patay dito, patay dinhi, unsa pa mga unusual nga mga hitabo sa atong kasaysayan ining kalibutan na. So, kini nagipakitabo ini atong kasaysayan and continue to exist today. Apan kining mao mga hitabo do not indicate
nga duol na ang rapture, dili. Busa, ayaw gyud padlingla by elaborate claims that the rapture is an absolute certainty sa immediate future. Ang pito ka tuig nga tribulation nga kanang gipadangat sa Dios nining kalibutan na, the countdown of Armageddon has yet to begin. Now, tingali mo na kinsa maning mga mini nga mga propita o ang kanang mananap, the false prophet and the beast, suma sa Biblia. Now, ang identity nining duha ka sinister personalities dili ni kanang ibutyag until after the rapture of the church. Human na gyud sa pagsakgaw. Any speculation concerning these men is futile. Wa gyud kapuslanan. Now, evil men in the future will be falsely labeled with these names, just as have evil men in the past. Sa mga daotang mga tao nitong miyaging mga katuigan o mga siglo. Now, mga na katingali, kini bang kagubot karon sa Middle East, mag-una ba niya o tilimad-on ba ni sa Armageddon? Dili. According to divine revelation, neither the tribulation nor the Armageddon campaign can occur as long as the church is on the earth, mientras niya pa ang simbahan dinhi sa kalibutan. Revelation 3:10. Now, while Armageddon will not personally affect sa mga magtutuo sa niining panahon simbahan, this does not rule out present-day conflagrations dito sa Middle East nga that will affect them. Now, kining maong mga krisis may become so desperate that they erupt into World War III. Now, mo kini ang panahon sa mga gubat o sa mga huhungihong o mga naay mga gubat. Kana bang yung age of wars and rumors of wars, naay hot wars, naay cold wars. Naman na sa Mateo 24:6. Now, mientras tanto, kining client nation in the church age mao'y responsable sa pag-andam sa gira by building a strong military establishment. Now, why client nation? Ano sa maning client nation? Kining client nation, by the way, nasod kini nga diin naga-produce kini sila mga kanang mga misyonero, mga ebanghelista o kanang mga pastor magtutudlo nga ilang gi-produce o ilang ipadangad to sa ubang mga nasod. Mao ni client nation. So, no client nation can have freedom or be strong economically without military protection. Now, alang sa usa ka lumulupyo niya ng client nation, ang dabing minungdanong mga pangpangandam, of course, magsugod diha sa iyang pagkaluwas. It begins with salvation. Niya itong gisulti des Juan 3:36, o sa gisulti, he who believes in the Son has eternal life. But he who does not obey or believe the Son shall not see life, but the wrath of God abides on him. Now, so alang niya itong midawat kang Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas.
Bible doctrine has an answer for every exigency of life. Kung ang magtotoo nakaila, nagatubo sa pulong sa Diyos, as well those Jewish generals of the future, dili ni siya matumba o he will not faint in the day of adversity. Proverbs 24:10. Bisag unsa pay metabo, ang Dios naay plano, naay tuyo sa iyang kinabuhi. His first responsibility is to take in doctrine. Magtuon siya sa pulo sa Diyos through the function. Pinaagi ni ining gitawag og gap grace apparatus for perception. O aron siya makatubo, makasibog ngadto sa unahan, ngadto sa iyang spiritual maturity. Kaya ang Diyos mogamit niya itong mga hamtong nga mga magtotoo in prosperity as well as in disaster. Okay? Iyang gitamod kining mga magtotoo o magtotoo nga kanang spiritually mature, he honors the Lord and Savior. His life has meaning and purpose. Na ikahulugan, na ikatuyuan, and with definition ng iyang kinabuhi. Na siya ay kanang kalipay. Ingon diha, he possesses happiness exceeding abundantly above all he could ask or think. Naman na sa Ebiso 3:20. Okay? And he has confidence and tranquility in times of crisis. Nagyo siya kalinaw. Na ikahanoy, kahapsay sa iyang pangunahon na bisan pagtaliwa sa mga krisis. Why katalagman o no disaster, no catastrophe, no pressure too great alang sa pulong sa Diyos o sa plano sa Diyos. Wala. Why makalabaw sa plano o sa pulong sa Diyos. Ang magtotoo ni ining panahon simbahan must remember, as will believers in the tribulation, kinahanglan mainumdum sila that no matter how dark, bisag unsa kang ngiob, kang ngit-ngit and grim the situation, ang Diyos kanunay, He is always on His throne, directing the affairs of men and working out His plan sa mga kinabuhi sa iyang mga katawhan. Psalm 33. So kung ang Diyos anapay tuyo sa kinabuhis magtotoo, then God will deliver him through or from any difficult situation. All hell cannot remove him. Dili. Bisag tanan bang impyerno ningkamot sa pag tangtang kaniya gikan ning kalibutan as long as the Lord wants him here. Kasabot ka? So, ang pagsabot ni ining unsa ka comforting principle nagaagan kini on having the Word of God resident in the soul. Ang pulong sa Dios ra gyud moy makapalig-on ka nato bahin ini. Ang doktrina sa Biblia mo'y maghahatag kanato niya ng discernment. Kansa may discernment? Kining imong pagkaalinggat dayon. Dali ra ka makaalinggat, dali ra ka makamatikod o ila. You see? Bible doctrine provides discernment of God's will sa kinabuhi sa magtotoo o paghatag o kalig-on in the face of hopeless disaster and catastrophe. Ang Biblia, ang pagtulunan sa Biblia, Bible doctrine, always makes the difference. Tinood yan. More yun ay makahatag o diferensya sa atong pagkinabuhi. Atong ipadayon ang paghisgot niya itong 39 irrevocable absolutes. Ugma
sa atong pagpadayon niining atong pagtuon sa mga sinugdanan nga mga pagtulunan sa Biblia. Magampo ta. Ama na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Ninglain na sa mga higayon sa among pagkikambitay sa imong mga pulong. Salamat o Diyos sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Salamat nining among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Gamita kini o Diyos ning maong ministry in a mighty way sumala sa imong kabubuton unsa imong plano. Dasiga kining among mga subscribers nga nagapadayon sa pagsubay, pagsunod nining among adlaw-adlaw nga pagtuon sa imong pulong. Salamat ning tanan o Dios sa ngalan ni Ginoong Kristo, among bugtong manluluwas. Amen.